asosasyon sa mag-uuma sa Kauswagan ug Daro, Dapitan City nakabenepisyo na sab sa Egbo. Sayro nato ang dugang detalye gikan ni Lori V. Cabilin. Nagbunga na ang kakugi sa 83 ka miyembro sa Igbo Kauswaganon Farmers Association dinhi sa Barangay Kauswagan, Dapitan City. Mao kini ang ilang dulan usa ka ektarya nga gulayan. Lang sa usa ka bulan, mukabat na sa kapin 30,000 ang halin sa produkto nga pipino sa mga mag-uuma sa Igbo sa Barangay Kauswagan, Dapitan City. Matud ni Mr. Alex Tagapa, presidente sa Igbo Kauswaganon Farmers Association, nga wala pay labos sa maong 30,000 ang uban pa nilang singlunon nga halin. Unang-una sa among grupo sa Igbo, ako mapasalamaton kayo sa labang makagagahom, ilabi na gyud ni Gobernador Roberto Oy. Uban sa akong mga miyembro, mapasalamaton kay ko sa akong mga kauban, bisan tuod og daghan mi pero nagmalambuon ang among tanom. Nagsugod mi og tanom ag Samayo City. Pag abot sa usa ka bulan, ang among kwarta karon kasunhan 30,000. Wa pay labot tong tuwa sa upag nga gilang gikuha diri nga among pipino nga 1,000 plus kilos. Butyag niya nga gitanom nila ang 2,400 kapunuan sa pipino sa usa ka ektarya nila nga luna niadtong bulan sa Mayo ug human lang sa kapin usa ka bulan, nagsugod na sila sa pag-harvest niini sa makatulo ka higayon matag semana. Nagkasaka matud niya ang ilang ma-harvest, gani moabot pa og kapin 1,000 kilos ang ilang matapok sa usa ka harbisan. Niini nagpasalamat si Mr. Tagapa ngadto ni Governor Roberto Uy tungod kay nagmalambuon ang pagpaningkamot sa 83 ka miyembro sa ilang asosasyon pinaagi sa Igbo program. Gipamahayag niya nga ilang ipadayon ang ilang pagkugi ug lugwayan pa nila ang ilang umahan hangtod sa 3 ka ektarya nga luna nga ilang nahulaman. Ako mapasalamaton gikay lagi ko sa ato ang gobernador sa iyang programa. Kay wala pa siya, dili taon po mga grupo ang among grupo diri sa Igbo. Padayon na mo, kay 3 ka ektaryas man ikapin, napay mong hawananan diha, kapag sa kang mamhilin sa ubos, amon ni padayon. Karon gani, naplano ko nga, magkaligaw mi padako, kay kanindi amo man pulihan og balatong. Then kare, murag, sa farm plan are, kuan, atsal mo unta. Napilyur ba mong atsal, amo ilisag milon. Dayon ga, plano ko sa akong mga miyembro nga mo open ni dito sa ubos, magtanom na lamig okra ug mahimo among kuha namong pundo. Among ipalit og liso sa okra ug kalubasa. Ako manginaot lagi ko sa among grupo nga magpiraminti, magsinabtaray, maghiusa ug magtinabangay. Dili ko mosugot nga makuhaan dapat pang madungangan kog tao. Ako dili ko mosugot nga magbahin mi ginagmay. Continue gini pila ka tuig. Pila ka harvest namo, ubati na mo nga daghan ha. Ayan ako namo bahina. Oh, manghinaot ko mga mudako pa among income karon. Manghinaot ko nga madugangan pagid mi kadaghan. Maningkamot ko. Kay di ko gusto makuhaan apat pang madugangan. Gipaambit ni Mrs. Narcisa Bading Viernes, Barangay Coordinator, nga daghang miyembro silang asosasyon ang nakanegosyo pinaagi sa pagkompra ug pagpamaligya usab sa ilang produkto. Sa among grupo, daghan pod nga gusto pod nga makanegosyo ginagmay. So amo silang gialaw nga makakumpra sila less price parehara sa Igbo. Kay ato pong masabtan nga doon po kay sila may naghago na gipaniot itaw nagbinunglay, tinanom, dayon at least naara po sila gaining sa ilaang kahago. Samtang dugang niya nga gawa sa tanang materyales sa pagpananom, nakadawat pod ang ilang asosasyon ug usa ka kabaw gikan sa kagamhanang probinsyal. So again, akong usban pagpasalamat si Governor kay ug wala ning niya dili siguro mi makahuna-huna nga maggrupo, magtanom aning niyang mga produkto. Papasalamaton pud mi nga pag-abli namo aning Igbo, mga 1 week after gitagaan mi sa provincial government og usa ka kabaw. Since dili man namo magamit, di man mi makagamit sa traktor kay batuon man kaayo ni siya. Nagpasalamat po siya sa mga community organizer o agricultural technician nga gipadala sa kagamhanang probinsyal.
Ako pong dakong pasalamat sa amo ang CEO nga maani diri every naami. Usahay gani maani man pud sila bisag wala mi. Og ang technician nga mogi naghatag namo kanunay taymang noon saon ang tanom nga abunuhan ba or bubuan ba or kinahanglan bang atiman mag-pruning anang naang mga tanom. Sa laing bahin, gisugda na sab sa mga mag-uuma sa Igbo dito sa Barangay Daro ang pagtanom og Chinese melon sa usa ka hektarya usab nila nga umahan. Gikan dinhi sa Barangay Kauswagan, Dapitan City, Lori V. Cabilin sa Zamboanga del Norte Provincial News Network, ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan. Magpabiling updated sa mga pinakaulahing kalambuan ning atong probinsya. I-like ug i-follow ang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini ang Egbo Agri Balita, Lady Mereluya alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.